Daghang kaayuhan ang mapaabot sa mga Sugboanon gikan sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo karong bag-ong tuig. Bisan pa man sa naagian sa katawhan nga kalisod tungod sa kadaot nga dala sa pandemya, dako ang gilantaw ni Gobernador Gwen Garcia nga kaayuhan alang sa Sugbo ug sa kinabuhi sa mga Sugboanon, bunga sa iyang tinguha nga mahibalik na usab ang Sugbo pagka numero 1 nga probinsya sa tibuok nasod. Matud usab niya nga bisan pa nailhan na ang lalawigan sa Sugbo nga labing dato nga probinsya sa tibuok Pilipinas, wala kinibili alang sa mga Sugboanon kung dili nila mabati ang pagkaadunahan niini pinaagi sa pagpadagayday sa mga proyekto ug serbisyo nga makahatag og kasayon sa kinabuhi sa katawhan. Sama sa infrastruktura, diin migahin gayud og dako nga pundo gikan sa 15 bilyones nga budget karong tuiga. Ang pagpaayo sa kadalanan kinahanglanon gayud kay kini maoy muhatag og kasayon ug kalambuan sa turismo ug patigayon gikan sa kabukiran ngadto sa kalungsuran. Sa miaging pipila ka buwan, gitinguha ni Garcia nga ablihan pagbalik ang turismo sa lalawigan aron mulagsik pagbalik ang ekonomiya. To reviving our economy, first and foremost, we really pushed for the reopening of tourism in many of our towns, for which the economy is largely dependent upon the tourism industry. Gawa sa turismo ug infrastruktura, hatagan usab og pagtagad sa kapitulyo ang agrikultura pinaagi sa duha ka dagkong proyekto nga mao ang Sugbusog ug ang Enhanced Countryside Development diin giduso ang pagpananom og mais ug balanghoy kon cassava. Midugang si Garcia nga iya gihapon ipadayon ang pagban sa baboy gikan sa mga dapit nga adunay African Swine Flu kon ASF aron protektahan ang 11 billion swine industry dinhi sa Sugbo. This is not just to protect the huge growers of hogs, but it is more for our backyard farmers. Nga ang baboy nga ila taong gibuhi mo na to'y ilang lantaw nga inigbaligya, makabayad sa tuition, maka down og multicab, makapaayos bay. So we will protect, and I will continue to stand firm on protecting Cebu from ASF. Wala usab kalimti sa gobernador ang problema sa trapiko nga kinahanglan gayud sulbaron, ilabi na sa mga lungsod sa Konsolasyon hangtod Liloan didto sa norte nga bahin ug sa dakbayan sa Talisay ngadto sa lungsod sa Minglanilla paingon sa dakbayan sa Naga. We will now be on our second meeting for the Minglanilla stretch with the mayors of Talisay, Minglanilla, and Naga. Also, to map out the strategy of implementing the right turn only, no left turn, right turn only scheme. Pipila lang kini sa mga plano sa mga opisyali sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo karong tuiga aron mahibalik ang Sugbo pagka numero 1. Matud ni Garcia, dili gayud magpapildi ang Sugboanon sa mga hagit sa panahon o sa kinabuhi tungod kay kaya ni natong atubangon tanan tungod kay Sugboanon man ta. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada.